The famous former U.S. President John F. Kennedy once said, Ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country. Ayaw kuno pangutana, unsay mabuhat sa nasod para nimo. Pangutana hinuon unsay imong mabuhat para sa nasod. Mga eksoan nindot siguro po'd, Konsultihan nato ang atong kaugalingon. Ask not what your church can do for you. Ask rather what you can do for your church. Mayun ni nga hagit para kanatong tanan. Tungod kay kasagara nato may pagka-selfish ba. Sige lang taguna-una unsay atong madawat, unsay atong makuha. Pero gamay ra ang maghunahuna unsay mahatag unsay atong makontribute para sa kaayuhan sa kadaghanan I'll give you an example Niya'y batan o magtiayon atong gidapit nga apil mo sa kinatong ministry for families kay makatabang sa ato ang katilingban ba mas maayo nang mulig unta ta sa atong apostolado para sa pamilya kung ang mag-appeal. Kunya, ang tubag, uy, bishop, o okay kirma sa among pamilya? At tulad na sa uban, ka nang wapang makasabot sa ilahang papil. Isip bana o kasawa, isip ginikanan, isip mga kabataan. Dito na lang nila, bishop, kami ay nalang may i-appeal. Nga nung iyong ana man ang tubag, it's because of this mentality. Kung sa may mong makuha, kung mo-appeal ma mi diha. Pero nindot unta, kung ang atong ibutang sa atong hunahuna o kasing kasing, mao kini eh. Unsa may atong mahatag kung moapil ta din ha. Unsa may atong makontribute. Nindot unta, kung katong maayong uh, ayon, batanon, nindot ang ilang pamuyo, nakasabot sila sa ilang papil o ob obligasyon. Isip, mga pangulo di sa pamilya, nindot unta kung kini sila ang muapil sa maong kalihukan o kapusulado, tungod kay sila adunay dako nga ikahatag o ikatampo, ikashare, nga to sa uban nga wala pa makasabot sa ilang papilya sa pamilya. Sama na po na sa mga bata on at ang apil mo sa atong youth ministry diya sa simbahan para mabibuta. Ah, dito lang na sa mga bugoy. Bishop, dito lang na sa mga batan-on nga mga Di, pakamaw mo simba. Kami aktibo naman may simbahan. Di lang may mag-apil. Again, it's because of the same mentality. We only think of what we can get by joining the apostolate not what we can share. mga utana mga ko ninyo karon. Kunugaling, ang mga pari, ang mga sakop sa PPC or PFC or ang mga pangulo sa parokya dili tinud-anay sa ilang pagpangalagad o walay inindot nga programa o kaha dili maayo sa pagdumala. Unsa may inyong buhaton? I'm sure daghan mo ingon. Ah, di nami mo suporta sa parokya. Di nami mo hatag og donasyon, di nami magpamisa. Sounds familiar, no? Unsa man pud inyong buhaton ko ang mga pangulo sa gobyerno dili magtarong sa ilang trabaho, dili kinasingkasing sa pagpanerbisyo, dagang binuang o sayop nga gihimo. Labing siguro muingon ta dayon. Ah, di nami mo suporta sa gobyerno. Dili nami mo bayad sa among buhis. Daga mga tao, ang ato madunggan nga musulti ani. Di na may mutabang sa parokya, di na may sa gobyerno. Pero mga iksoon, kininga reaksyon, dili rabasibo sa gipakita ni Kristo kanato karon diha sa Ebanghelyo. From the Gospel of St. Matthew, chapter 17, verses 22 to 27. Tinood, dagang higayon sa balaang kasulatan nga si Kristo atong nadungog nga nagsaway sa mga dautan o sayup nga binuhatan. Gisulti niya ang wala niya mauyuni sa mga kadagkuan sa mga hudiyo o sa templo, sa mga pariseyo o mga magtutudlo sa balaon. Pero, mga isuon, take note. Bisan sa dili mayong pagpadagan sa mga pangulo, si Kristo nagpadayon sa paghimo sa iyang katilingbanon o relihiyosong mga obligasyon. Civic and religious duties sama sa pagbayad og buhis sa templo. Gibuhat niya kini tungod kay nasayod siya sa iyang obligasyon sa katilingban o gusto niya nga muhatag og maayong panig-ignan. Ato na dumog, nga si Pedro gipangutana sa mga kubrador sa buhis alang sa templo. Nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo? ug si Pedro mitubag? Oo, nagbayad siya. Mga iksoon, sa panahon sa balang kasulatan, daghan mo mga takses ba? Pero ang mga anak sa hari, adunay privilege. Dili na sila pa bayron o buhis. Sesos si bisan siya anak. Sa tag-iya sa templo, mipili nga muhatag o bubayad sa buhis. Ngano? Tungod kay gusto niya nga maghatag og maayong ehemplo sa katawahan. O sa Ebanghelyo karo, naghimo siya gamay nga milagro. Aron nga siya o ang iyang mga tinunan makahimo sa ilang civic obligations nga mao ang pagbayad og buhis. Gisugo niya si Pedro sa pagpamasol aron gikan sa baba sa unang isda nga mukubit makuha niya ang salapi nga igo ibayad sa ilang buhis. Mga igsuon, tinuod dili sayon para sa kadaghanan ang pagbayad og buhis. Makuhaan god ang imong kita matipakan gud ang imong sweldo labaw nga malisod ang pagbayad og buhis kun nasayod ka nga wala magtarong ang mga nangulo sa pangagamhanan and yet jesus wanted his disciples to fulfill their civic and religious obligations so that they themselves will become credible teachers of the people. Ang mga tao, maminaw nila musunod silang ipangtudlo tungod kay sila mismo nagpakita og maayong ehemplo kini ang gusto ni Hesus nga mahitabo sa iyang mga sumusunod ug kini usab ang gusto niya nga atong pagabuhaton civil disobedience can be a moral option adunay sitwasyon nga mahimong moral ang pagsupak sa mga gisugo sa pagamhanan pero kini lamang mga igsuon kung doon extreme circumstances or extraordinary conditions na makapahimong moral sa pagsupak sa mga balaod. Nagitawag na itong civil disobedience. Pero ordinarily, this should not be done. And so, we always remember this. Ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country. Ask not what Your church can do for you. Ask rather what you can do for your church.